niya samtang nausahay kita ka ng maingganyo ta kay ganahan kita mo lukso-lukso apag kahuman ako ana kay higit dugo gyud nya mo nga maglingkod ko pati nga sakitan wala na ko sa gising dire iampo ko ano ko hanto sa ko ang pagka-college sa ko niya sa una kay working ko nga akong ginikanan lang di kwarta nang libon ko ice cream bindor ko ice cream nya sa pagsakay nako sa kong bisikleta sa una first na akong sakay sa kong bisikleta nga naikarga action sa kong hilak kaya pati nga sakita akong poso nga kanang lingkod gamay naglingkuran ang mountain bike ang bike pati nga sakita gini untol sakit gi kaayo pila ka tuig na ako nang giantos upat pagka 5 years mo sa college pagka ikalima wala naman ko maligya kay busy naman kakaya praktikum naman kanang sa first year na ako hantod sa fourth year kanang gahilang ko sa una sakay na ako sa kuwa na kanang magkahigog dugo nga sa una tungod sa kong pag-ambong ni sa atong labang makagaho, inubanan sa San Vicente Ferrer. Ato na siya gigamit na instrumento. Kay nakagraduate naman sa kong college. Yang after sa kong pag-graduate college, nakaamiga man ko og doktora, kay siya mo pinagasto na ako. Yan na siya nga dool noon kuno og kanang urologist. Yang mo tong trabaho ko, dito ko ito nga, tigong kong kwarta, doon sa kong urologist dito sa Siliman. Ya, pag abot sa Siliman, niingon ang urologist, akong gitala si mama, para mutuod yun ang doktor, na tinuod akong istorya, nagikan pa ko sa gamay bata, niingon din siya nga doon, ang imuhang sakit, sumala sa ultrasound, dili naging kumurisita, amin ko dili, upirahan din ka. Ya, bago pa akong natrabaho, tingin pa na akong trabaho, 5,000 pa na akong bulan. Oh, yung mo nga, yan, anak na ko nga, sampit na po ko, nga muna. Tagay ko site, nga makuha gining bato. Kaya paanaman ko 60,000, kaya bago pa ko nag-graduate. Ano na instrumento yun? Nga naman po nga namin nakadool na ako. Nga niingon man sila nga, dool sa mayor, patabang, kaya araw mapirahan ka. Kung nakuha gid ang bato, ako ipakita ninyo kung ako kung nadala. Ini siya nga bato, nakuha niya siya dito sa Bacolod, pinaagis tabang sa usa ka mayor. Ato pang ato ang namatay bang gobernador, mamoto siya si former Guido. Kato siya nagtabang niya. Taga nalibirtan ko dili ko taga Giholngan. So kuya man pag ko basi dili mo sugot. Nya kini siyang matuha nga mga usa ka kudlit guro to ni nga mag 1/4 ako to ning sulod nalimot na ko kaning batuha mo ni sikat sa kong pagsugod pagkabata kay gamay pa ko nagkamang pa ko kada pangihin ako muriktar ko og siagit kuno ingon si mama hanto nagtubo abi na ako og normal ra ang mangihin nga sakit normal ra na ako sa una nga kanang ining sakit ana gin-normalize na ako ng pangihin nga kapuro oras ka sakit pero wala na ako. That's my normal sa una. Yan, nagtubo ang bato. Dito na nasa college na ko, pag-graduate na ako, magsige na ko pangihi og dugo. Niya, ako rin na may kaayaw kay working good lamang. Huwag kwarta. Muna nga, kini niya nakuha ni siya, mutuog sa dili among gasto ani, nga ang bill mga almost 50,000. Kinintos ra. Mutuog nakaana ako nga, grabe sa kanang mangayo ta sa Ginoo niya. Mangayo ta tabang ko sa mga suod sa Ginoo. Powerful yun. Muna nga kung kini batuha, this is the fruit of my prayer. Bunga ginas kong pag-ampo. Kini batuha nga sa pantog, inupirado dai ko sa pantog.